Di ka mo lakaw syudad mo, pre? Natakoy padala mo ba? Oh, pwede sad. Okay, mapalit ko kang string bitaw sa gitara. Okay. Gitara ko ba? Okay na mo kay atuon po dito gud. Oh, Pre, pwede ka. ay, dire. Ha. Koy tari na kay na koy. Ay, bro, tu pa ko di. Asa man? Las plaza. Wa? Isa ran. Nya. Nam say kauban sad. Sakto kay to ninyo. Tas ta usay mo, usapon mo sa bukuha. Mo ko. Apa kayo mga mamors gani? Todo duda. Pakak mo. Kay butigo na ba kay kapila nini mo ginjan pre. Jukol na bidaan nga. Ah, sige sige. Dili, mailhan man ni ron. Asa picture mo. Oh. Oh, si. Di. Oh, di. Pwede ko umili daan. Asay mo na pre. Kani mo? Oh, sige kani mo. Sige asa ko na. Okay. Sa timan ara to na ko. pre. Ha? Lala sige. Hi, love. Oy, love. Nadig ko'y kuan ka na ng mga amiga. Ah, sige, sige. Ako imong. Uy, manawag ako kuan. Nagkikita ni sa plaza ron. Hindi lang kung uban. Uy, kana ko'y lakon. Dalawa lang. Kaya lang. Di, kita na ko'y ikaw. Hindi mo na pag-uban. Kana ko'y lakon. Kami lang diba? Magpas na diri no bibit ba ya? May pangamang kay nakauya pa kita ni wag ito. Huwag na jud. Wala oy kaswerte lang no. Ano sana all? Apit na amo pre, padaw na sila pre. Ako sa pre, amo. O padaw na pre. Padaw na mo. Katagingin mo na mo? Oh. Nga para 60 yung isna na pre. Tagay. Laro ha gila ha. Nakita ka to pre. Asa na pre. Nga. Dito ra, pikas baryo ra. Nga. Dako yung mga pre. Buwa ba tayo mga mga bala pre sa amo. Oy bala, ano yung bala re? Piki yung bala. Kana lang bala mo shotgun eh. Nakuha na. Ay, parang buti yung mga sapi ano. Padaw na pre, ay balag. Basi may stock to, buti yung stock ni. Oh, pati ha. Pag anda mo. Andaman niya pre. Yo, kira mo kay wakoy. Wala siguro pre. Ay sa sandaman niya daan. Ha? Damay mo. Magagalingon ba kay padaw na ba? Sige sige pre. Mabot kay pre. Ya berarti kan awak mo. Oh. Siya lang gamaro mo si Ulo. Ito pa. Milit na batik taglaw. Di man mo nakatagan. Di na mo nakatagan. Diri sa Facebook. Presi mo. Kita ka ni Paris dito. Kita ka ni Paris daghan dito. Sige, sulayan ako. Ay, na. Mana lang? Mana lang? Teka, guwapo malay ang Hi. Hi. Mo ni kong kaibol. Ko ni si Crispin. Ako si Marimar. Marimar oh. Mo ni ko mga kauban gani. Ikong nya kana si Pundoy. Oh. Wangan man. Awangan ko sa mo din. Kanina ka pusa. Hi. Undoy. Ano daw? Oh. Ana ko kauban kana tuwas. Yan ka guwapo day oy. Totoo gid hot yun. Sa taoy. Totoo gid hot. Ko sa pungko. Totoo gid ning hot kay. Ano? Amo gani pangandaman nga. Abot man tong habang. Excited sa kami nga. Di man mo gikan. Ah, dito na suroy-suroy tikas kuan baryo. Ano ba? Ya. Ano, kain na sa mas crispy day. Ah, oo, amiga man ning duha. Suod kayo. Oh. Men, oh, tinga. Di kuyog sa kasiyahan. Kuyog ba siguro sila? Kuyog ba sila no? Base. May na kayo nakakita sa tawag kong Paris pa. Char. Asa yung Paris?
Ito. Sabi nga, wala ko Paris karon. Kaparis na ko. Kaya Crispin ha, Paris na matandaan. Ay, gwapo. Gwapo mo sa ta. Katang duha, gwapa-gwapo. Ay, so to. Parison, siguro ta. Basta ano ka? Oh, okay lang. Bahay. Ay, Grabe. mas gwapo gid ka. Lagi, karon pa ko nakakita yun sa personal mga pahagi na eh. Mas gwapo gid ka, parison tag duha. Ni? Ito pagkachat ito ba? Anak, tinuod ba ka rin? Siya ba ka rin? Pag kita ako personal, tinuod yun ay. Nabili filter ko eh. Karon, tinuod yun. Tinuod gid ning. Personal yun. Bapa. Ya, ba, example na na. Okay ka. At ihangin mo ba? Bukan magkita kayo nga eyeball tayo. Charo. Di kita ka watay chance diya nga. Ato sa kanang ko ano mga 1 week. 1 week. Taas sa parang 1 week. Karon lang good. Obutay na ka. ayun. Obutay na ka dungo ko. Mingaw kay wait tao. Dito. Wait tao man. Tar man duha gud. Mga 1 week. Basta ka magbuhat ba kung sa'yo mo decision kay. Ako ba? Tagsabi ako ng nana biya nga. Seryoso ako mga vibe. Muna. Karon, salamat kung na juga naabot ka ba? Nakita na kita sa personal. Okay ra ka nga inanay ko ng tire. Ako okay ra po ko ginana ka. Oh, sexy kay ba oh. Laro kay ba? Layo pa gani, hayag na kayo. Kaya kag maon. Hayag kayo. Patayan ti speed. Ingon siya na ko'y kauban. Uwab na ko'y Paris. Sa mukha ni. Taw-taos ka mayat. Karoon ka na kung tawanan ka. Wala dito ayaw mo ang nata. Sila umpis. Wala sweet na kayo. Wala ko'y Paris. Pagkatayo kami. Wala kaya ayaw Crispina ka. Karoon ka na ko. Ang patahon. Hindi ka gano'n ni launsan nyo ako'y pat. Pagsar kita mutmut ko. So sa kabuhan, magkausar lagi ko mutmut na. Uy, kasi ka usap Usar. Pare Crispin. Pre, na ko'y pwede mag-storya ta? Ma'am, excuse me mama. Ano mo pre? Bungol na. Alis na pre. Sa man suko mo ng tawaran. Ano, basta mo pre? Matay pre, kani magibuhat ako pre, mo pasakitan pre. Iwo ka na ko'y Paris. Di karon. Sama ni. Naa mo ka pre niya, wa man tunga pre. Paita ni galaki ni mo Crispina ka, wa jud kaya ayo